Module time. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Kay karon module na ang uso. Nanay ko, teacher na way sweldo. Si tatay mo answer way siguro. Aligri, gayod mi sa balkon. Ang module amo ng bahinon. Ang answer daw tag-antag anon. Kuya ate sa Google tan-aon. Inyong nadungog mga kapuso kining parody sa usa ka Bisaya nga artist o vlogger mga kapuso. Atong ililahon siya karong butaga gikan sa Jeddah sa Saudi Arabia. Trabahante ni siya dito mga kapuso OFW apan sa iyang free time magbuhat ni siya og lain-lain nga mga videos labi na ning iyang gikahiligan nga mga novelty songs ug mga parodies nga iya mismo nga gi-compose. Kauban ato karong buntaga si Sir Daniel Flores. Good morning, Sir Dan. Good morning. Mayong adlaw sa tanan ug sa diehard viewers sa GMA. Daghang salamat Sir Dan sa pag-uban kanamo gikan jud mismo diha sa Saudi. Suginli mi sir, kanusa man ka nagsugod ini imong pagbuhat og mga vlogs og mga song parodies sir? Nagsugod gyud ko ani 2015 until now. And then mga hilig jud ko aning mga kanta labi na sa mga Bisaya song. So nakahimo sad kog ako ang kaugalingong lyrics. Idol gyud mo sir si Mr. Max Sorban. Yes, gamay pag jud ko si Max Urban na gyud akong idol. Ug sa mga ubang singer diha nga makaya pud nako sa kuang boses. Ana ra. So malingaw ra ko kauban na sa akong trabaho. Kining atong gi-play ka ganiya sir, module mo unsa tay title ani nga kanta mahitungod man gini sa atong new normal kuno nga edukasyon sir. Ngano nakahununa man kaani Sir Daniel? Tungod sa ako mga nakita sa social media nga kanang kuan atong mga teacher sukugihan sa kayo mo himo sa mga module labi na kanay pandemic, so naa jud pud sila pagi nga mahatagan pud ang kanang edukasyon ng atong mga estudyante. Kuan ako ni sir, nag-viral na kuno, ubay-ubay na jud kuno ang views sir sa imong video. Yes sir, 2.4 million na gid sir. Wow. Daghan kayo nakarelate. Unsaon nimo pagkuan sir? Unsaon nimo pag-inject og pakatawa sa imong mga lyrics nga gi-compose Sir Dan? Ako lang siya irain, ang gikan sa sinugdanan, irain ko nako, so kinahanglan naapod siya unod ang iyang lyrics, so doon na po yung mga kanang masabtan po nila nga murag relate po sila hang kaugalingon. Can you tell us more about yourself Sir Dan? Unsay trabaho nimo diha sa Jeddah og tagadiin man gyud ka diri sa Cebu sir? Sa gamay pa jud ko dito mi sa nagpuyo akong mga pamilya sa Asturias. Pagkaminyo nako diha nako sa Tambis po og Toledo. So mo to nakatrabaho ako sa Carmen Copper until dunay opportunity nga makagawas mo to ni apply ko mo ta naa ako diri karon. Pila ka tuig na ka diha sir sa Saudi? Dire mag 4 years na karong coming February. Unsay natabang Sir Dan kini imong hobby karon magbuhat, mag-compose ka og mga song parody, pag-upload sa social media. Unsa man makatambal ba ni sir sa kalaay diri sa Pilipinas? Okay man sad sir kay ang alabi na mga problema, so makakita sa to mga kanta medyo mahupay po ilahang mga pagbati. Doon na po yung mga makalingaw nga lyrics. So makapawagid siya sa kalaay. Labi na sa mga OFW nga mga Bisaya o Tagalog na makasabot sa Bisaya nato nga mga kanta. Na among nakita sa imong social media account nga doon sa kay cover ato og parody sa mahitungod sa Pasko sir, Christmas song ang imong gibuhatan. Pwede ba may mangayo nimo og sample karong buntaga ani? Karon nga Christmas nga maminyo nako, andam nako mangulitaw, sana ibgan ko. Kung iyaha gani kong sugton, apo yung panggaon, mahalon og di pahilakon.
kanunay lipayon. Sir Dan, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon dinhi sa Sugbo, sa Central ug Eastern Visayas? Og basig gusto po ka sir nga mo invite sab nila nga tan-awon pa kini uwan nimo mga gipangbuhat sab nga mga kanta. Pasalamat sad ko sa tanan nga mga viewers ug mga listeners nga nagsunod sa ako ang mga compost. So steady rin mo, aduna pa tay daghang maabot nga mga kanta nga makalingaw. All right, thank you so much sir sa good vibes karong buntaga mga kapuso. Proud Bisdak Cebuano gyud si Sir Daniel Flores. Salamat sir. Thank you very much and God bless. Thank you. God bless you sir.